Pre. Oh, ano pre? Kakay, 50 dia. Siwinta? Oh, Ah! aray, be. Nakoy magic. Pagsul ba? Ang sama na, ang magic. Ang sama mo na. Ayo pa. Kita. Oh, siwinta. Sulod na ko rin. Oh, nakanyas mo ni mo. Kailangan sa konti. Diri. Oh. Tinuog gini bay. Tapos din sa imutin. Ano ita? Magic, oy. Yung sa ito ni mo. Di magic ka, no magic. Oh, kasi sa priya. Kailangan ko yung pilitan. Sige.